Nagatapok man ay. Asa ka ni sila padong. Asa mo, asa mo. Padong meron mga tuyom. Agay, tuyom di ay tiradahan di ay napod karon, no? Syempre, kauban na to diha ang mga gwapo kayo nga mga altar boy. Kanya, ato nasugdan. Tara. Sige, hala, panak ka na mo. Hinihinay ng nanaka ang mga first five matod pa nila. Dili sa dula sa basketball, kundi sa ML kay anitong ura, grabe nilang lipaya kay nakapaldo kuno sila. 2 games sa ML, daog kuno kay sila mga maayo po dahil ni sila panuwa na yung ML. Pero di na mo atong agenda mo nang padayon ta sa unahan ani kay basin baya og madlangay ta. Tara, let's go. Ano to? Ato to chatan. Papaso na to na pambut daghan ito niya. Nang bali na ya. Asa taron. Kung isa kan guys bilang-bilangan. Manayom. Lite may manuyom. Og suli pagdugay naabot na tayo ita. Nya of course ato unang tahion ning ato ang nakita na kay natong tuyom mo. Pagkadaghanas tuyom narani sa doolras paybayon guys no. Nara sa paril nya ato sa tahion ni ato ang sikpaw kay mga lusot man ato ang sikpaw tuyom man grabing garaan as mga liwang grabe sharing anya nagsabot na sila kinsay musaom kay mga swito man sila. Sunrise. Sunrise. Ay, pa-inbound pa. Sunrise sa moon gani ha. Sunrise. Ang sunrise sa moon gabi nindutan. Tawagan niya. Moonrise na no? Moonrise. Tetaro ang akal yun. Sumay rice. Sige na ako. Sumay rice. Bati. So dahil ini siya sa hingutanan guys ug sa bilang-bilangan na misto nga tunga ani kini among gipanguhaan. Munang dindot kayo gining nata sa isla no. Grabe ran duula, kuha na ta og panud-an. Ma-enjoy na kayo ang inyong mga barkada kung naamo diri ganita. Nani ka bunda ang among isla. Ayaw mo dira bro. Asa ko na? Di ana gyud ang atong gihuwat dali ara kay napuno sa sibot guys no. So karon of course ang buhaton ani kay yub-yubo na pud siya aron makuha ang mga tunok. Kaya aron ini kaon dili na delikado sa kamot kay delikado man og dili ni kuhaan sa tunok no. So inanion ra ni siya pag yub-yub hala. Birada diha luy. Ano unya? Gusto? Ito naman. Sige. Ya. Ito ang pagluga kanin ko. Noon bitaw. Ada Syria. Dara. Kay ba mo kining pambot? Pwede ni ma-reels. Reels na. Sige na matagak. Balik ka buslot. Sa diha nga aduna pud tay nakitaan nga usa ka nilalang. Ang pangutana unsa ka ni siya? Atangi. Ngayon ka na kung ito, lugot ka ton. Uso to ay. Bulbulon din na. Bulbulon. Asa yan ang naong sir? Kanginan. Ay, dara di ay. Ba't hanginan guys? Pagkadakuan ba? Ako ni nakitaan samtang nagsamusaw tangadto sa unahan. Unya matod pa ni Christian, pwede na kuno ni mabaligya. Si Queen, tara ba kuno ni giningida ko na. Swerte. Pangguto, manasidya. Tara, humana og hinlo ang ato ang tuyom. Syempre, sugda na nato ang kaon dili pa bitaw. Ato sa mag free taste sa ta of course. Ari ko, kilid. Sang ugasan. Kita ko ay. Para rin ba? Ano? Wow. Saan ko lang? Ala, asa kuyo lo ani kimuro. Betul ya? Ani lang diretso. Pikas. Alright. Pikas mo kalayat ya. Reel sa reel. Ata di ka ako. Balik. TikTok. Ako nang suka. Dong. Yabos na ba? Reels na. Bakman? Ay, gara. Oh, kani. Tara, kira ko sa mga ay. Gigi. Tara. Tabang. Ayo.
Wala. Nga, kapsyon na tinatawag na tayo sa bundok.